dunay krisis nga nasinati sa palit sa abaka dito sa Davao del Norte, particular sa lungsod sa Talaingon. Tungod kay nahunong na ang pagpamalit sa ilang produkto, kayang ilang gitanom nga similya dili na haum o gikinahanglan sa mga merkado ug wala nay buyer nga mukuha sa ilang produkto. Ang abaka mao ang pinginabuhian sa miyembro sa tribong Atamadubo sa Talaingon ug kini ang hinungdan nga mityabaw na sila sa kalisod kay nagponsisok na ang ilang produkto ug walay mupalit. Tungod sa problema, may patunga na si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ug nakigpulong sa mga mag-uuma ug palito na lang sa probinsyal nga panggamhanan ang ilang produkto ug ang gobyerno na ang mangita ug mupalit niini. Magtanom tao katong tanggungon nga similya sa abaka. So natay gidala karon nga similya sa tanggungon pero gamay ra na. Pero magbalik ko diri para magpadala og dagan nga similya. Magpalit ko. Kay ang ilang problema mauman ang klase o similya sa abaka nga ilang natanom kaniadto. Daling midesisyon ang gobernador nga ilisan ang mga punuan sa abaka ug maayong klase aron duna na kini kapasidad nga makigkompetensya sa ubang abaka ug aron dali kining mahalin sa mga merkado aron makabawi ang tribo sa ilang mga nagasto. Taliwala sa mga panginhanglanon ug kawadon sa gobyerno misandig ang mga mag-uuma kay nasayod sila nga dili sila kawangon ug tinuod man gipaminaw sila sa gobernador. Nga ako mismo ako na imo palit sa ilang mga abaka para lang makakaunay atong mga kaigsoonan nga mga tribo. Ang pagbayad sa ilang mga abaka base sa presyo nga ginabayad sa ilang mga buyer nga ni-stop buying sa ilang mga abaka. Gihatod sa gobernador ang bag-ong mga similya sa abaka alang sa mga residente dito sa sityo na Silaban ug uban pang sityos sa Talaingon, Davao del Norte. Ug sa iyang pagbisita, dili lang similya sa abaka ang gidala sa gobernador. Nagdala usab kini og similya sa kape, mais ug kakaw ug mga abono alang sa ilang mga pananom. Gawas ni ana, nagdala usab ang gobernador kuyog ang iyang anak nga si Clarice ug mga pagkaon ug pinaskuhan alang sa mga mulupyo sa lugar. Kung kaniadto gikadlukan ang Talaingon tungod sa presensya sa mga armadong grupo karon, usa na kini kahulagway sa katawhan nga nagkahiusa ug anda mo atubang sa tanang hagit dungan sa ilang kagawasan gikan sa kuko sa mga rebelde ug dungan silang miasdang alang sa ilang ekonomikanhong kalambuan ug kalambuan sa habag ang duot sa katawhan sa Davao del Norte. Edit Kaduayan News 10 Philippines. Stay safe!